Timer starts now. Salamat kayo, Brad Ray Batikay, ng atong batanong talamnon nga moderator. Ngadto sa akong kaatbang nining maong debate si Brad Ramil Parba og sa iyang mga kauban nga mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Ngadto sa atong makaigsuunan nga mga miyembro sa Iglesia ni Cristo og sa atong makaigsuunan nga mga Katoliko og sa akong mga kauban nga mga Catholic defenders nga niya karon. Ang akong panghinaot nga ang Diyos manalangin kanatong tanan. Nining maong debate akong pamatud-an nga si Apostol Pedro gipili ni Cristo nga mahimong makita nga panguo diha sa iglesia nga iyang gitukod og mao kini ang supakon sa akong kaatbang si Brad Ramil Parba. Nining debatiha dili maoy among tema ang pag-isgot kon asa taliwa sa daghang pundok sulod sa Kristiyanidad ang matuod gyud nga iglesia nga iya ni Cristo. Mahimo nga mao kining tema nga among debatihan sa sunod apan dili kini maong tema nga among pagadibatihan karon. Nining debatiha dili maoy among tema nga pag-isgotan kon ang Santo Papa sa Iglesia Katolika mao ba ang sumusunod ni San Pedro. Mahimo nga mao kana siyang tema sa umabot nga mga debate apan dili kana mao siyang tema nga among debatihan karon. Kining maong debate dili mahitungod kung kinsay labaw tali ni Kristo ni Pedro. Kitang tanan na sayod nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang mausab ang Ginoo ni Pedro. Ang tema nga among pag-isgotan kalabot ni Apostol Pedro og sa katungdanan nga gisangon kaniya sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iglesia nga iyang gitukod. Manungdanon kining maong tema alang sa masikahabig nining maong debate. Alang kanako tungod kay kun si Pedro wala pilian ni Kristo nga maoy makita nga panguo diha sa panon na mawad-an sa awtoridad ang kutay sa mga Santo Papa. Sa laing bahin kun si Pedro gipili ni Kristo nga mahimong pangulo sa iyang iglesia, nan mo gawas ng iglesia ni Kristo nga gipasakupan sa tong katbang nanudlog kasipanan sa ilang pagsupak nining maong tema nga atong giiskutan karon. Mga igsoon, ana ako sugod nga baruganan nga taliwa sa napulog duha ka mga apostoles, si Apostol Pedro ang nakadawat sa talagsaong responsibilidad o katungdanan sa pagdumala sa tibuok iglesia. Nga siya gipili ni Kristo aron na mahimong makita nga panguo diha sa iglesia nga iyang gitukod. Kini tungod sa duha ka dagkong hinungdan. Una nga tungod kay alang kanako, ang mga kaliguunan diha sa balaang kasulatan mahitungod sa pagkapanguo ni Pedro, ligun kaayo. O ikaduha tungod kay ang alang kanako, kadtong mga pagsupak nga gipabarog batok sa pagkapanguo ni Pedro pinasukan sa kasulatan, huyang. Busa ang akong presentasyon na bahin kini sa duha. Sa akong first affirmative statement, akong ipadayag diha kaninyo ang mga kamatuuran sa kasulatan mahitungod sa pagkapanguo ni Pedro. O sa ikaduha na kung baruga akong hisgutan, ang tubag sa mga sagad nga pagsupak batok sa pagkapanguo ni Pedro. So nga rin kita sa mga kaligunan sa kasulatan mahitungod sa pagkapanguo ni Pedro. Diya sa basahon sa mga salmo, ato nasairan nga sa pagpanaw sa katawahan sa Diyos, gikan sa hipto paingon nga to sa yutang saad, ang Diyos gayod mo ay nangulo sa iyang katawahan. Babasa ka na nato sa Salmos 126, versikulo 16, ang Diyos gayod mo ay nangulo sa iyang katawahan. Apan bisan pa nini, ang Diyos nagpili usap o gusto ka makita nga panguo aron paggiya sa inkatawhan sa ilang pagpaingon sa yutang saad o ang ipili mo si Moises. Babasa ka na nato sa Exodus Kapitulo 33, versikulo 12. Gusto ato makita nga ang Diyos ginayahan sa iyang Diyos nung kaalam nibuot nga ang iyang katawhan dunag yoy makita nga panguo. Kung ang katawhan sa Israel sa daang tugon sa ilang pagpanaw paingon sa yutang saad, gihatagan sila gusto ka makita nga panguo. Dili mahitabo nga ang Ginoo iyang pasagda ng iyang iglesia sa iyang panaw dinis kalibutan nga iyang ibilin nga walay makita nga panguo. May usab nga itong batayan nga bisan kung ang Diyos may pilig makita nga panguo, apan nagpabilin gihapon nga ang Diyos maong dili makita o espirituhanon nga pangulo sa iyang katawhan. Ang Diyos wala mubiya sa iyang katungod isi panguo, kung dili iya kinigipambit ang iyang pagkapangulo ngadto sa tao nga iyang gipili. Maingon usab nato nga ang Diyos o walay pa nagsumpaki tali sa espirituhanon og dili makita nga pagkapanguo sa Diyos og sa pagkamakita nga panguo sa mga tao nga iyang gipili. Gani bisan ang atong rason nagtudlo kanato sa kakinanglanon sa pagkadunay makita nga panguo. Ang bisan unsang katilingban nga gipasakupan og mga tao nangayo gayud nga dunay makita nga panguo nga modumala og magmando kanila aron sa pagpatunhay sa kalinaw og sa kahiusa. Diha sa atong pamilya na ang amahan nga mao'y panguo. Dinhi sa atong syudad na ang mayor nga mao'y panguo ug sa atong probinsya ana ang gobernador nga mao'y panguo. Bisan og gani
Kining hanay mo usab ang atong gisagop bisan diha sa mga tinuhuanon nga kapunungan. Gani ang atong higala nga Iglesia ni Cristo. Duna sila executive minister, ang labaw sa tanang mga ministro. Kaya ang pagkawalay makita nga panguho dili kalikayan, mo resulta gayod diha sa pagkabahin-bahin o pagkagusno sa maong kapunungan. Karon ang pangutana diha sa bagong tugon sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Duna ba siya gipili nga mahimong makita nga panguho nga mo'y mo dumala sa tibuok iglesia sa higayon nga siya mubalik na ngadto sa iyang amahan. Ang matinunanon nga pagtuon sa kasulatan, magtudlo ka na to, nga taliwa sa napulog duha ka mga apostoles, dunay usa nga gihatagan ni Kristo sa gahom o katungod nga wala na ihatag ngadto sa uban. Kining mong apostol, mao si Pedro. Paingon ngadto sa pagtapos sa iyang katilingbanong ministeryo, si Kristo na sayod nga sa dili madugay, mubalik na siya ngadto sa iyang amahan. Mao nang miingon siya diha sa Juan Kapitulo 16, versikulo 16, nga sa dili madugay, dili na ako ninyo hikitan, o siya nag-ampo ngadto sa amahan. O karon muanha ko kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantayi sila diha sa imungan, angan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ako, usa lamang. San Juan Kapitulo 17, versikulo 11. Busa mo'y dayag na pagbuot ni Jesus, ngang iyang matinunan makabaton sa kahiusa, og sumala sa atong nisgutan nga dihas kapunungan, nga gipasukupan og mga tao, ang kasulatan, ang atong kasinitian og ang rason, magtudlo sa pagkakinanglanon sa pagkadunag yoy makita nga panguho. Karon mahimo ba nato ang paghunahuna? Ang atong Ginoong Hesukristo nga maong gahom og kaalam sa Dios, sumala sa 1 Corinto 1:24, mas minos siya og kaalam kaysa mga tawhanong magtutukod og kapunungan, nga iyang pasagda ng iyong katawhan din sa kalibutan nga walay makita nga pangu. Mga igsoon, halayuunta ka nato ang pagbaton sa maong matang sa panghunahuna. Diha sa Juan Kapitulo 10, versikulo 16, ato mabasang si Jesus, may paila nga siya maong maayong magbalantay sa mga karnero. Matod sa itong Ginoo, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay, andam sa pagpakamatay, alang sa mga karnero. Nga dili may tabo nga si Jesus, mubalik nga tusamahan, nga dili siya magbilin kung sa kamakita nga magbalantay, nga mo'y mapasibsib o muatiman sa iyang panon, ato masabtan pinagi sa itong pagpamalandong sa maluluyon nga kasing-kasing ni Jesus. Diya sa Ebanghilyo ni San Marcos, ato mabasa. Nga matod pa si Jesus upang iyang matinunan, wala na higayon, bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Jesus sa iyang matinunan, mangadto kita sa dapit nga wao, aron makapahulay kamug jutay. Busa na nakay sila sa usa kasakayan, og nagadto sa usa kadapit nga awaaw. Apan daghang mga tao nakakita sa ilang pagbiya og nailhan sila dayon. Sa pagkawas ni Jesus sa kaya nakita niya kining dakong panun sa katawhan og naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Mga igsoon din hay makakaplag na usab kita glaing rason nganong dili mahimo nga pasagda ni Jesus ang iyang katawhan dinhi sa kalibutan nga walay makita nga panguho o walay makita nga magbalantay og kini nagsupad yod sa maluluyon nga kasing-kasing sa atong manunubos. Busa subay ni ini si Jesus, human siya mabanhaw sa diyang hapit na muabot ang panahon nga siya musaka sa langit o mubalik ngadto sa iyang amahan, iyang gitugyan ang tibuok niyang panon ngadto sa pagatiman ni Apostol Pedro. Ato kini mabasa sa Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 17. Ngamatod pa din ni San Juan, nga human sila magkakaon, miingon si Jesus ngadto ni Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gigugma mo ba ko labaw sa paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod kang gigugma ko ikaw. O si Jesus miingon kaniya, atimana ang akong mga karnero. Atimana ang akong mga nating karnero. Ikadawa kay gayon, si Jesus miingon usab, Pedro, atimana ang akong mga karnero. O sa ikatulo kay gayon, ang atong Ginoo miingon, pagsubli, Pedro, atimana ang akong mga nating karnero. Mga eksoon na pabay laing mas tinaw ng mga puong angayang litukon sa tumanunubos. Aron pagtudlo ka na to sa kamatuuran nga si Apostol Pedro gipili sa Ginoo nga mahimong makita nga panguho o magbalantay sa iyang panon. Gitugyan ni Jesus ngadto ni Pedro ang gulaton o katungdanan sa pagatiman sa iyang tibuok panon sa walay pagpahigawas. Karon kun si Jesus mitugyan sa tibuok panon ubos sa pagatiman ni Pedro, kinanglan nga mga karnero mamati usab sa tingog ni Pedro. Ang kasulatan diha sa daang tugon sa Salmo 79, versikulo 13 nagingon,
o kami ang imong katauhan, ang mga karnero sa imong panon. O dugang pangkasulatan, nag-ingon sab, diya sa Jeremias Kapitulo 25, versikulo 34, nga kamu magbalantay sa mga karnero, kamu ang pangulo sa panon. So tinaw kayo nga ang mga karnero, maong katauhan sa Diyos, o ang magbalantay sa karnero, gitawag nga pangulo sa iyang katauhan. Ang maong katungdanan sa pagkamakita ng magbalantay o panguho sa panon, usa ka konfirmasyon sa katungod nga gisaad ni Jesus nga iyang ihatag ngadto ni Pedro sa wala pa siya mo magpasakit. Kini nay tabo sa hapit na matapos ang katilingbanon nga kinabuhi ni Jesus. Diha sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo, ulohan 16 unya tudling 13 ngadto sa 19. Mulaktod kitag basa ngadto sa verse 18. Nga si Jesus human si Pedro makatug-an sa ustong tubag kung kinsa siya. Nga matod ni Pedro, ikaw maong Mesiyas, ang anak sa Diyos nga buhi. Ang atong Ginoong Kristo, miingon siya nga ato ni Pedro. Bulahan ka Simon, kikining mo ang kamatuuran, wala mo abot kanin mo pinagi tao, kundi ligikan kini sa amahan, nga tuwa sa langit. Buhos sa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, huwag ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Huwag bisan ganing ganghaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanin mo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili din si Yuta idili usab dito sa langit, o ang imong hubaran din si Yuta hubaran usab dito sa langit. Sa unang bersikulo, gikan sa verse 16, kabahin sa pagpahayag ni Pedro, mahitungod kung kinsa si Jesus. Ang nagsunod nga verses, from verse 18 to 19, is Christ's declaration, may pagdeklarar ni Kristo kung kinsa si Pedro diha sa kapunungan nga iyang pagatukuron. Nga si Pedro ang ipasabot ni Kristo sa nagsunod niyang deklarasyon. Gipay mo kata ni Jesus sa pag-ingon, busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro. Si Kristo wala mag-isgot mahitungod sa iyang kagulingon, kundi mahitungod kang Pedro o sa katungdanan nga iyang pagadadon diha sa iglesia nga tukuro ni Kristo. Sa pag-ingon ni Jesus, ikaw si Pedro, si Jesus tinaw nga nagpasabot sa bag-ungaan nga iyang gihatag ngadto ni Simon, sa dihang iyang gitawag si Simon aron mahimo nga iyang apostol. San Juan Kapitulo 1:42, ang atong Ginoo miingon ngadto ni Simon, ikaw si Simon, anak ni Hunas. Apan karon nganlan ka nag Kifas. Ang pasabot ni ana bato. Ang mga Bible scholars, makatoliko man o protestante kinsa nakatuon sa Aramaiko, nagkaiusa sa pag-ingon nga Aramaiko nga Kifa nagkahulugan og dakong bato. Diha sa daang tugon, say gayon nga ang Dios mausab sa ngaan sa usa ka tawo, kini sagad nagpasabot sa bag-ong katungdanan nga iyang pagadadon sa mong tao diha sa misyon nga gisangon kaniya sa Dios. Pananglit atong mabasa sa Genesis Kapitulo 17 versikulo 5, nga sa pagtawag sa Dios kang Abraham, iyang giusab anga ni Abraham ngadto sa pagka Abraham. Matod sa Ginoo, Abraham, sukad karon dili ka natawgon nga Abraham, kundi lang imong ngaan Abraham, tungod kay gipili ko ikaw nga mahimong amahan sa usa ka dako nga nasod. Diha sa bagong tugon, si Kristo may usab sa nga ni Simon ngadto sa Kifa nga nagkahulugan og dakong bato aron pagpasabot sa mahinungdanong tahas kay ang gihatag o ihatag ngadto ni Pedro. Diha sa San Mateo Kapitulo 16 bersikulo 18, sa pag-ingon ni Jesus, ikaw mao si Pedro og sa babaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Si Jesus mihatag sa hinungdan sa iyang pag-usab sa nga ni Simon ngadto sa Pedro. Diha ni Pedro nga dakong bato nga tukuro ni Kristo ang iyang iglesia. Ang maong pulong nga gisulti ni Kristo ngadto ni Pedro, kun litukon sa lingguwahe sa mga Hudiyo nga mausab ang pinulungan ni Jesus nitong panahuna, tumbas atong binisaya sa pag-ingon, ikaw mao si bato, o sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia. Busa si Jesus mideklarar kang Pedro nga mao ang bato din ang iglesia pagatukuron. Mao kining yano nga atong masabot gikan sa tul-id natong pagbasa sa gisulti ni Jesus ug dili kinahanglan nga usa ka magbabasa katoliko aron iya kining masabtan. Karon magigsuon mahimo kita og usa ka mubo nga grammatical analysis nga nang mga pulong ni Kristo sa iyang pag-ingon, you are Peter and upon this rock. Bantayan nato nga si Kristo wala mo ingon, you are Peter and upon the rock. Wa si maingon niya na. Ang atong Ginoo asad maingon nga upon a rock. Ang atong Ginoo asad maingon nga upon that rock. Kundili ang ingi pamong upon this rock I will build my church. Ang paggamit sa pulong this rock mao lamang ang mahimong gamiton, o ang gipasabot sa bato mao si Pedro.
Ang pulong days gigamit diya usa ka demonstrative adjective nga nagmodify sa noun nga rock. Unang paggamit sa pulong this rock, literal pa ang kahulugan na nagipasabot ni mong literal nga bato nga gitudlo ni Kristo. Apan ang pulong this rock, usa ka na ka metaphor kung hulad pamulong nga gituyo ni Kristo sa paggamit aron mapalapad ang kahulugan sa buot niyang ipasabot. Karon ang metaphorikanhon nga pagkasulti nga this rock nangayo kini siyang antecedent. Kung mapasiuna nga naon nga sumala sa riglas gramatika, kining antecedent sagad nagpasabot sa pinakaduol nga naon sa maong sentence kung pahayag. O diha sa San Mateo 16:18, si Jesus mingon, "You are Peter, and upon this rock I will build my church." Nga sa Bisaya, ikaw si Pedro, bato o sa ibawan ng bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ang pinakaduol nga antecedent kung naon nga naguna sa this rock, mao ang Peter. Busa pinasukad sa gramatika, ang batong ipasabot ni Kristo dili lain, mao gyud si Pedro. Gawas ko na atong pasanginlan ang atong Ginoo nga siya dili makamao sa gramatika. Apan dili na tumadawat nga si Kristo o ang balaang tigsuwat dili makamao sa grammar. Busa atong kaukman katumuingon nga dili mahitabo nga si Pedro ang bato nga ipasabot ni Kristo nga sila ang dili makamao sa magtan-aw sa gramatika. Gani, bisan ang mga pipila ka mga biblical scholars nga dili higala sa Iglesia Katolika, misagop ni ining dayag nga interpretasyon. Pananglit, diha sa Encyclopedia Britannica 1985, papasib by D.W. O'Connor, reson ako sa Binisaya. Nagkanayon, bisan kung kaniadto dunay mga otoridad nga miisip sa pulong bato, pagpasabot kay Jesus, o kang Jesus mismo, o kang Pedro nga pagtuo, ang gikausahan nga hukom sa dakong gidaghanon sa mga scholars karon mao nga ang labing klaro og naandan nga pagsabot kinahanglan nga pagailhon nga ang bato nagpasabot sa persona ni Pedro. Laing sinuwat og usa ka Protestant, I quote Protestant sources, kay kung Katoliko nga atong kutloon tingali makaingon kita nga bias apan kini mga Protestante. Si De Gontre sa New Bible Commentary, Grand Rapids Clergyman, 1953. Mingon siya, ang ubang mga tigpasabot, mitumbo kang Jesus nga mao ang bato binhi. Apan ang konteksto, batok na ini. Dili sab dakong puruhan nga ang kang Pedro nga pagtuo o kang Pedro nga pagpahayag ang gipasabot. Sa walay duha-duha, si Pedro mismo ang bato. Apan si Pedro nga nagpahayag, matinudanon o masinugtanon. Laing dili higala sa Iglesia Katolika nga nagsuwat og libro pagpangatake sa simbahan Katoliko sa iyang mga doktrina, mao ang usa ka pari kanhing nga na-convert ngadto sa Protestantismo, si Dr. Anthony Pisota. Miingon siya sa iyang basahon kining naguluhan nga Truth Encounter, matud pa, sa pagpanalangin ni Pedro, si Jesus migamit sa duha ka hulad pamuong, siya naghisgot sa iglesia sama sa edifisyo, tukuron ko ang akong iglesia. O ikaduha, siya naghisgot sa usa ka bato, Petra, isip usa sa mga patukuranan nga mugama sa edifisyo sa iglesia. Dunay uban mulalis nga ang Petra dili mao si Pedro. Diha sa konteksto hinoon, ang Petra referido ni Pedro. Dili ang wala mabago nga Simon, kundili ang mituo nga Petros kon Pedro. Kung sa maigsoon na ito makita nga dili lamang mga Katoliko, kundili usab hasta ang pipila ka mga Protestante nga mga Bible scholars, nga wala mo dawat sa otoridad sa Santo Papa, ilang sa ilang pagtuon ining mong teksto midangat ngadto sa interpretasyon. Gikan sa yano nga pagbasa sa teksto nga si Pedro mao ang bato nga ibabaw nini tukuro ni Kristo ang iyang iglesia. Sa paghimo ni Kristo kang Pedro nga batong patukuranan, mayong timanan nga nagpabilin nga si Kristo mao ang magtutukod o kang batong pamag-ang. Sumaa sa tumabasa sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. Ang gihimo ni Kristo mao ang pagpaambit ngadto ni Pedro niining Diyos nung katungod aron siya mamahimong makita nga pangulo sa iglesia ug mao'y mo representar ni Kristo dinhi sa kalibutan. Nga mas gihimong mas tinaw sa musunod nga bersikulo, sa bersikulo 19. Apan sa dili pakita mo padayon sa bersikulo 19, maayasad nga tong tagdon ang ulahing bahin sa verse 18. Ang atong Ginoo mingon, bisan ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog sa iyang iglesia. Dinhi si Kristo mahimong usa ka solemne nga saad mahitungod sa iyang iglesia nga iyang pagatukuron diha ni Pedro isip makita nga pangu nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog niini. Sa mga pulong mga ganghaan sa impierno kini nagpasabot sa mga gahom sa kangitngit
og sa tanan nga himuon ni Satanas sa iyang paningkamot sa pagguba sa iglesia, mahimo nga sa iyang kaugalingon o sa iyang mga sulugoon. Dinhi ang iglesia gipakasama sa usa ka dakong kuta nga natukod diha sa bato, ug busa ang daotang kwersa gipakasama usab sa kaatbang nga kuta nga gikan sa imaganghaan, manggula ang tanang matang sa kadautan ug malaglagon nga gahom. Apan kini dili mudaog batok sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa atong panahon karon, hapit sa tanang mga pundok nga nahimulag sa Iglesia Katolika, moingon nga katong iglesia nga gitukod ni Kristo diha ni Pedro, mitalikod ug nahanaw. Nalusno pagkatapos sa unang mga siglo ug niini ilang gipasukad ang ilang pag-angkon nga niining katapusang mga adlaw. Sila ang gitahasan sa pagbangon ug pagpahiuli sa kalibutan sa matuod nga iglesia. Apan kini mahimo lamang kon si Kristo na makak ug wala mutuman sa iyang saad nga bisan ang ganghaan sadis dili makabuntog sa akong simbahan, sa akong iglesia. Sa bersikulo 19, ang atong Ginoo mi padayon siya sa pagpahibawo kanato unsang matangas sa gahom ang iyang gisangon diha ni Pedro. Ang atong Ginoo mingon, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot sa yuta, tugot usab didto sa langit. Ang termino nga gingharian sa langit, doon na ka na siya ay managlahi apan managkalambigit nga kahulugan. Mahimo ka ng sabto na to, nga grasya sa Diyos nga niya ka na to. O giingon sa Ginoo San Lucas 17:21, ang gingharian sa Diyos dili sa kabutang inyong matudlo, tungod kay paghari sa Diyos ana aman sulod ka ninyo. Doon na siya gayon nga ang pulong gingharian sa langit, gigamit pagpasabot niya itong puloyanan sa mga anghel o mga santos nga nakakita sila sa Diyos naong sa naong. Mao ka nang mabasa na to sa San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 10. Apan, ikatulong nga kahulugan sa termino gingharian sa langit, nagkahulugan kini siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo dinhi sa kalibutan. Sa pagtudlo ni Jesus, may tungod sa iyang iglesia, migamit siya mga sambingay, iyang gipakasama ng iglesia sa usa ka uma, di nagtubo ang mga sagbot, apan naasad ang mga maayong tanong. San Mateo Kapitulo 13, versikulo 24, ngadto sa 30. Ipakasama sa itong Ginoo ang iyang iglesia, nga usa ka gamayng liso, gitisok na sa yuta, o mitubo kinog na himong usa ka dakong kahoy, diin ang mga langgam nagpailaom sa iyang landong. San Mateo Kapitulo 13, versikulo 31, ngadto sa 33. Ipakasama usab ni Kristo ang iyang iglesia, ang gingharian sa Diyos nga iyang tukuron din sa kalibutan, sa usa ka pukot na nakakuha sa tanang matang sa isda. Doon na mga dili maayong isda, doon na sa'y maayong isda. San Mateo Kapitulo 13, versikulo 47, ngadto sa 50. Last 2 minutes. Kini nagpasabot gihapon sa iglesia dinis kalibutan nga nesuod diha kaniya ang mga matarong o mga dautan nga inigabot sa adlaw sa pagukom, ang tagsa-tagsa, pagahukman sumala sa iyang buhat. Busabisan ko ng termino gingharian sa langit gigamit alang sa ubang kahulugan, diha sa San Mateo 16:19, kini nagpasabot mahitungod sa iyang iglesia. O sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21, ngadto sa 22, atong mabasa ang katong taong gihatagan sa mga yawi sa gingharian sa langit, gihimo nga steward, gihimo nga tinugyanan. Doon na siya ay gihuptan ng otoridad, nga siya ay labaw sa tanan o ubos siya sa hari. Mauna siya ang interpretasyon sa mga Protestant ng mga Bible commentary. Nga atong gitanaw ang Isaias 22:21-22, silang tanan pulos nagkahiusa nga ang gihatagan sa mga yawi maghupot niya ng maong otoridad. Agay pagsumada nining akong barog ang makalig-unan kabahin sa pagkapagulo ni Pedro diha sa iglesia nga gitukod ni Kristo, mao kining musunod. Una, nga pinasukad sa San Juan Kapitulo 21 versikulo 15-17, si Jesus mitugyan sa tibuok panon ngadto ni Pedro, ug busa nining pagiha, gihimo ni Jesus si Pedro nga mao ang makita nga Panguo ug magbalantay nga mo pasibsib nga sa ato pamumando ug mutudlo sa iyang panon. O ikaduha, pinasukad sa San Mateo 16:18-19, si Jesus mitawag ni Pedro nga bulahan tungod kay siya nakahimo sa pagdeklarar sa walay pagkasayop kung kinsa si Jesus, o nga tungod ni inigisaaran sa ni Jesus nga mahimo makita nga Panguo sa iglesia, pinaagis paghatag kaniya sa tulo ka mga panalangin. Una nga diha ni Pedro nga bato tukuro ni Kristo ng iglesia. Ikaduha nga si Pedro lamang ang gihatagan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit na nagpasabot sa pagdumala o sa gahom sa pagdumala na ubos ni Kristo nga mao ang hari.
Ikatulo si Pedro gihatagan ni Kristo sa gahom sa pag-abli o pagsira nga sa ato papagkadaog mga balaod nga kinahanglan tumanon sa iglesia. Mga igsoon, daghang salamat.